lang ng mga Pinoy. Basta gani inay tapok-tapok, dayon na ay tagay-tagay. Dili gyud bibo kung walay kanta-kanta. Bisan dili nindot og tingog, basta kay naalang sa tunada, pertinang sulbada. Mangutana kag unsa? Aw, wa nay lain kundi ang karaoke. Pero kinsagit ka ha ang nagpauso aning karaoke, no? Tara, bato na pong sayron. Ang karaoke di ay nagsugod sa nasud nga Japan. Giimbento ni sa usa ka musikero nga taga Kobe, Japan. Naginganlag Daisuke Inoue ni atong tuig 1971. Ang tuyo sa iyang invensyon aron mahatagan og higayon ang mga tawo nga mag-enjoy sa musika nga walay live nga mang-aawit. Ug ang ngalan sa iyang invensyon nga karaoke machine kay 8 Juke. Ug sugod niya ato ang karaoke nahimong sikat kaayo sa ilahang nasud. Ug pagsulod sa mga tuig sa 1980s nahimo kining global phenomena. Ang kasayang lang ni Inoue kay wala niya napapatent ang iyahang invensyon. Sa bahin ni atong 1975, dunay Pilipino nga inventor o musikero ang nakaimbento og susama sa invensyon ni Inoue. Walay lain kundi si Roberto Legaspi del Rosario. Ug gikan ni anang mga tuiga, iya kining gikuhaan og patent. Ug giadtong tuig 1983, gihatag sa iya ang patent sa iyang karaoke machine nga dunay ngalan nga UM-5269. Ug pagka 1986, ang ngalan sa machine iyang giusab ngadto sa UM-6237. Ang nahitabo, si Roberto del Rosario ang nahimong patent holder sa karaoke. Ang terminong karaoke gilangkuban kini sa duha ka Hapones nga pulong. Ang kara nagkahulugan nga walay sulod, ug ang oke mao'y minugbo sa oke sutura nga mao'y paglitok sa mga Hapon sa pulong orkestra. Bisag dili si Daisuke Inoue ang patent holder sa karaoke, apan siya ang giila sa kadaghanan nga mo'y pinakaunang inventor ni ana nga makina. Kining akong trivia, minugbo lang ni ha? Apan alang sa dugang impormasyon, pag-search mo inyo ha?